Mukabat 102 ka mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front ug Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang pasakaan og kasong pagpatay ug pagpangawat kalabot sa nahitabong engkwentro sa Mamasapan ng Maguindanao ni adtong Enero. Matod sa suwat nga nadawat ni Prosecutor General Claro Arellano ni adtong Hulyo 13 nga girekomendar sa Department of Justice ang pagpaubos sa preliminary investigation for complex crime of direct assault with murder ang 102 ka mga individual. Lakip sa kasuhan, mao sila si MILF Battalion Commander Ben Ticao, Mako Ticao, MILF Commander Salik Kiko, Marop Kudus Omar, Badrudin Menidal Abdullah, Suweb Inday Balabagan, Suwari Anokbal, Sabi Samamad Dalimbang, Musib Kamot Hasim, Randy Kindi, Abdul Rahman, ug Ismail Mamalangkas Kilay. Samtang sa mga miyembro sa BIFF, lakip sa mag-atubang og kaso, mao sila si Mer Amilil, BIFF Battalion Commander Muslimin Gumanding Amilil, BIFF member Hud Lamban Abdullah, Zaharis Kusain Amilil, Mahmud Pidtob Amilil ug Noel Sensuat Ganoy. Doon na pa'y mga wala mailhing mga lalaki nga kasuhan sab. Matod sa Special Investigation Team nga gikasuhan ang mga rebelde human sila mangawat og mga butang sa mga namatayng PNP Special Action Force Commandos ato sa engkwentro sa Maguindanao ni adtong Enero 25.